Good morning. Ma! Hello! Oha, nara! Padong na sila. Padong na sad mi ngadto sa ana po. Kapila naman tasig balik to napita no. Kay nindot manggod o Hey diba? guys, subscribe sa my channel. Hola, subscribe ko sa mong channel guys. Inday Shukla. O charot. Hello! What was your channel? Sky Cable. Nagakuha si Sky Marila. Sky Cable siyang baga. Farm refrigerator. Hello. Ala, si Man, kita baka lungag. Sis imo. Tura, naskilit. Wala kabugat din na miyang. O diba? Si Mia kay mga to na siya sa Anapog. It's her kuan 5th times. Mga tumis sa anak ko. Kalima ng Mia ngadto. Anak ko sa anak ni Yosef. Oh, kalima na ni Mia lang ngadto pa dong. Guys, subay ta sa atong kamaisan. 10 times naman. Atong inangkon nga kamaisan, o diba? Tingnaw nga. Muna yung mga turon. Wa maayro na mo kay way kaon. Bot-buot sad. Wa kakaon ang amo mga iro. Samo to silver ron. Oh, kanon to nilang mga manok. Iguli lang mga manok balhibon ni mabilin. Inita oy. Kainit sa among bukid. Asa man yung bukid ha? Nag-snow? Oh. Nag-snow? Gusto mo mong bukid. Gas-snow mo? Inyong bukid gas-snow? Man, ako baby hair ma. Sabade, baby hair. Bulbulon ka naman hapit. Fly high, butterfly. Oh, manghikuros mama. Tanaw ninyo? Oh. Uy, buot. Paro G. Ang akong naong kay dili na hapit makita masud sa kamera. So, kira na. Kabayo na mo. Yarn. The shamok. Ha? Bata ka cute nangihi. Baka O, diba? wala ninyo. Gamayan ako kuno sa una, uy. Uy, ma, wala lagay mo gitubag yung baka. Ano siya? Asa ko nuta. Gamay kuno ko sa una. Gamay gutok. Oh. Ma. Okay, welcome to Bamboo Forest. Bamboo Forest, may nadugta. Sure. Nasi? Unsa itong vlog? Hanto di dito? Hoy nga lagi sa loob! Para po ato, dili ko mainitan. Mayuhang pagkaplano. Akong garsones. Paro G. Paro. Kala mo kabantay, akong garsones sa loob. Paro G. Oh. Why? Hindi ako nakabantay kasi pag nagatubang ang kamera, porte mo kung kuan kayo. Hi guys! Asa mo pa dong? Sa Mabulo. Alapog, San Rivera, Cebu. Kinsa may mga gwapa-gwapo diha? Wala. Absent. Ako. Absent? Ako ra. Digi ko mo ang gwapo ko kay itsuraan. Isoy. Wow. Kinsa kang anak daw? Marciano. No. Felicidad. Tuwang mo. Tuwang waboy. Asa ko agi. No, grabe mama, marunong mo duty ma. Ito ka duty sa kaduawan ma ka ng tanod. Aming GoPro. Oh, ang group. Bilin. Abing group pro di maguna makita. Kuya, ano yan? Matanda na sinina. Guys, this is my face when I'm not shade. Na shade lagi ay na shade. And my face is shading. Ingna. Yeah. Mamo, apa Ano ba kay Gondok? This is John and asa Feb. naman sila si Bino? John and Feb vlog and what's out to my channel guys? It's Show out. Unsay yeah. si mo channel? Sky Cable. Amaw. Yeah. And papunta kami ngayon sa San Remigio, the long shore of Northern Cebu. And Amaw, sa may ko ilisan dito ko tingnan ipasud sa why are you yo? I'm vlogging. Uy, unsa di gingon ni mama? Why are you? Ang gihatag sa Amaw, usa man ako isulom. Kunare, ko ison na si umbatay. Saan man na mo wala kay magbasa ni gulo. Ang sinina na lang ang ihipurol. Okay.
And guys, have a safe trip. Trip to Busan. Hoy, Okay, that's right. hoy, ang init lagi kuno kay nagka-Janri oh. Uy, wala, uy. Wala, ayaw na. Isulap na nila. Di man na init. Kana na yan. Dangog lang siya, di na init. It's init daw, it's init. Wala. Para ra di This mo. is her vlog. It's a vlog. It's a vlog. Vlog, it's a vlog. Vlog. It's a vlog or it's a vlog. Nakikita niyo ba ngayon yung aming mga hinuhunungan? Maraming kuhayan. It's called bamboo. Alam mo yung ano, yung bambo? Yung ano ba, yung kumanta? Oh, yung kumanta ba si Bambo ba? Oo. Bambo. Yung bambo. Ay, ahora kay kabot. Okay. Tara le, kumanta Okay, na guys. Bambo ba? Bambo. Okay guys, kay magkita-kita lang tayo doon sa Sa Anapog, San Remigio, Cebu. Ako i-post bilin. Yan sa Ay, tuloy lipit ah. Iwag ta tong baon nun. Pag ihilil tayo dito sa dire kay daghan ng tampok koy nato na akong baon. Kato diri atong ulod sa baboy. Natutay, atay. Gamit kay atay guys ko anon kanang. Ano ba? may atay na pigibati. May atay lagi bate. Lamig kay nay size magsugba ta og baboy. Sugbaon sa tanan na siya nga baboy, kani sugbaon ta na nga baboy kana. Maroon yung baboy Ay gwapo. puros may baboy te. Yan ay atay. Oh, ipakita ang atong kuan palibot. Si Janri, sa gibot ni Janri. Nagunsa ka Janri. At army vlogger at vlogger. Dapa. Ja. Sana. Nung gawa mo ha? Ano na, uy? Ja. Tamakan na tabunan los bas ako an. Hulo. Bayan. Uy, anong ginagawa niyo? Oh, mali mo. Pay. Paypayan kita na kita kami. Ito plato. Sige, bro. Paypay na dukoy, di na Oh, beautiful. Pwede na makatubang ka. Sinabot na ni diri sa Anapog, San Remigio, Cebu. Nice kayo diri guys, grabe. Janri. Hi. Oh, nindot kayo ang muang kuan guys oh. Among lamisa. Ma. Pader. Hi. Mga model sa vlog ni Inday Shokla. Ato tabi sa ilaha. Muni siya si Inday Shokla. Magtuwa ta guys, magtuwa. O kuan piason. Magtuwa. Uy. Kuha ko sa atong. Asa ito? Bagong kasirula da gel? Na, kompleto ta. Ting, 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 ting. Kasirula. Diba? Lami katusod andron. Natin sinugbang atay. Bukod tagbaboy. Naisunod ba na itong isda nga pinakamahal tamban. Tamikin tamban guys. No? Ha? Diba? No?
Okay kay na siya, okay kayo labar. Mao naman na, okay ra. Sa akong kada video din ako no, kada video din ako guys. Ang akong mama gini pirmi ging reklamador. Akong gidang kasirula dapat kuno katungkas katukon giko sa rice cooker nga lagom na kay gnaong. Okay ra man ginigod kay karon ra man gigamit. Tingabot itong pwede na nilimpyuhan. Oh lagom na kana siya sa una guys kay mo ni gamit nako sa akong boarding house. Reklamo pag ginis mama gado na. Sura ba kini kog chichiryo? Oh? Ano na wala? Bye pa. Grabe bader oh. Bye. Kaaway guys. Kaaway na. Nice kay diri guys. Sar. Ayo, Jill. Dukin, anong ginagawa mo? Ano gawa mo? Nangunguha ko ng isda sa dagat. Amo. Pakita mo yung isda mo. Atay. Nangunguha ng atay. Nakoy kwaon. Bili ko ni Mumbai be. Oh. Basa na ka, ma? Magbasa na ka? Kulay hugas. Minot makay kami ko, bugnaw ko yung tubig. Hindi ko itugnaw. Dok. Nara ko gikuha. Nice kay diri guys. Na diba, lami kay ang Domingo ron guys. Kay ato siyang giaurahan o diba. Wait, wala off shoulder. Wala off shoulder na guys. Bahalag baboy, basta baboy. Na kay bawo naman ko guys, kay bawo ko nga mga sumusunod na rin mga buwan, mga pila ka buwan, di na ako masud sa mong pultahan. Di na ako masud sa mong pultahan nga maginana ay. Magtakilid na ko guys kay lami king kaon. Unsa man gyud, diba? O ana na siya. Hi. O diba? Wa ko ipaki kung hay mo na ko ron og baboy. Lami king ba? Lami siging baboy oy. O diba? Sila. Sana all. O diba? Nagdadimig baboy kaya mong sugbaon. Di mo pa sugba? Yung lamay dyan siya kuha ka na siya ay kato ay. Itong cellphone Lami na. magkansa ngit-ngit pa lang Diba? jud, wala pa lang jud. Kuha Asa man ba? Hit-hit di ay. Kopti sa. Hello mga kainday. Okay, magyaw-yaw na sagko ha. Magyaw-yaw na sagko. Mag-post ko niya ha. Baso? Hay man baso? Ahoy, wala kindag baso? Ato ara. Agoy kalayo ilakaw dito. Bahala mo na. Oh, magtagay ko no sila gamay. Gagay ra gamay mi. Dili sila ha kami di ay. Unya karon way baso nya sa manipad na niya naon. Anon na. Ay zaratir sayon. Nanay kanay. Ang ginahan kita disposable nga baso pero nalimtan pa jud atugda. Ande pa. Nindot kay guys on Domingo. Daghan kayong tao. Yarn. Ada ba? Amo mga bisita. Ang lingkod na sa mami. Ngao? Natry ng lingkod pa. Lumikis lag lingkuranan ay di na niyo napalit. Set lagi na siya na nilamisa na lingkuranan di na niyo napalit. Di na napalit dai dito kay Sanos Bugo dai dito sa Permetro asa pa man gyud dai. Ha ay dito sa Imperial ay show. Ha? Dagat. Asa man miyang? Oh, sa palingon kay Pupe. Lamiking bus diri guys. Lamiking bus guys, no? Diba ang bus nagbuwak-buwak guys. Lami kay guys, no? Na ang bus apil-apil sa dring lumot. Oy buot. Diba? Yarn. Oh, kapalit ka ba suma? Lami kay diri ay. Grabe, nindot kay diri gid kay mura siya burak. Kapalit baka buso. Ikan mo to ikaw? Oo. Wala ka layas dito. Pagkatog ko tay. Kita, magutang. Pag kwarta dito pangutang, hoy utang amaw ka. Sige na kaw. Ang na.
Nara dira sa sud, diha tanaw diha. Guys, pa kayo niyang kuwan diri. Atong set up pero Oh, diba? GB na kuwan. Pagwa diha. Kaya na all dito silang lapar. 20. Ay lagi si pangubit og Ako Jess. aman ning Jess. O pagwa to. Gisod ni Lula. Sira. Baso, kuan kabok baso. Wako kibo sa paliton. Upat kuno ka baso nga Asa disposable. ipalit ya? Bisa may kuwan, sada. Tingnan nga, baso nga. Ay kalsada kay to bang palitanan to nay tindahan ba? Sa imong naglain. Isirador godok palihog godok. Oh, di ba? Sige kay magkuan mi ron kuan ko niya ha. Sa among magsugod nami. Dita ka focus ko masitag video no. Pakita to talaga. Oh, Bye, bye. hi. Pero ikaw na, una ka. Siwinjel, balaw ko sa kanang tumate. Hi, ma. Yan, mag-sablin. Hi, ma. Lami kay smile, mama, Belen. Belen. Hi, Belen ug Miyang. Hi. Swinjel. Lami, soda na. Lami. Janre. Shani. Hello. Dok. Hala, saan nabutang? Okay, bye. Kain. O, dara mo sounds ito. Memories. Tara, turo. Memories bring back yo. Say hi to Sinugba. Smile po Sinugba. O, namit si Tamban. Kinilaw. O, diba? Kuyawa rin niya tabuni o. Maigos iro ba? Kuwad gina. Bye. Nga na.